Mayong adlaw sa Sabado, mga higala. Ani ana usab ang atong bagong episode sa Maayong Balita sa Central Visayas. Karong buwan na, atong gisaulog ang Philippine Environment Month. Unsa man ang katuyuan sa atong pagselebrar niini? Ato kining susihon gikan sa DENR og ilang mga kalihukan nga gilusad kalabot niining okasyon. Ania si Bet Parcon alang sa dugang detalye kabahin niining Maayong Balita. Karong buwan sa Hunyo gisaulog sa tibok nasod ang Philippine Environment Month. Kung diin ang pagselebrar niini gipanguluhan sa Department of Environment and Natural Resources o DENR. Ang theme nato, local theme is action para sa natatanging mundo. Nya hashtag Only One Earth. So, kaning ato ang hashtag, gikan po ni siya sa UN gani nga kanang nag-conduct jud siya sa World Environment Day. So, gikuha na siya ni DNR Central, gipunan lang nato og aksyon para sa tatanging mundo. Ang usa ka bulan nga mga kalihukan nanawagan sa mga kolektibo ug pagbag-o nga aksyon. Ang DENR mipasiugda sa mga aktibidad alang sa mga malungtarong paggamit sa mga natural resources. So, aside from the Rivers for Life cleanup or the coastal cleanup, naabot tay duha ka higayon ta naghimo og tree planting. So, first was the nationwide tree planting on June 8. So, kana siya giauhag po to na mo tanan natong mga partners nga mo appeal sa atong tree planting. Simultaneous gyud siya. Actually, ang ato ang mga activity karon nga gihimo, simultaneous siya sa central office and all other regions. Dugang niini mihatag usab ang DENR og mga pasidungog sa ilang mga partners nga misuportar sa ilang mga programa nga may kalambigitan sa pag-amping sa kinaiyahan. So, kaning gawad tugas mostly mga programs siya sa DENR nga mo champion ang ato ang mga partners. Sa pag-atiman usab sa maong okasyon, ang ahensya adunay awhag ngadto sa katawhan sa pagbuhat sa mga butang nga mahimo makatabang sa pagprotektar ug pagpalambo sa atong kinaiyahan. We encourage everyone nga mo participate in every environment, no, and to help the environment nga every day maglihok yun, no, kung unsa man ganitong mga giingon nato nga simple nga butang nga makatabang sa environment, practiceon gyud to nato every day. Always gyud nato hinumduman, ikaw, ako, kita ang kalikupan. Bet Parcon alang sa Maayong Balita sa Cebu. Ania si Ray Anthony Chu alang sa Maayong Balita sa Bohol. Sa pagdangop sa Department of Science and Technology, niginansiyag pilo-pilo ang usa ka metal workshop na kubsan ng ilang usik sa produksyon ug nakapatrabaho pa sa daghang mga tawo hangtod karon. Napugos sa pagbuhi sa nabungkag nga kumpanya, si Teodoro Suarez ug mga kaubanan miduol sa DOST aron maihiman nga kapatrabahoan sa mga nailo na nga mga trabahante. Wala nang tay trabaho ang mga welders, metal fabricators ug stainless steel workers. Apan tungod sa small enterprise technology upgrading sa DOST, nakakuha sila og bending ug metal plate shearing machine nga may papaspas sa pagtabas sa mga metal sheets nga ilang himuong atop, sandayong ug fascia boards. Ang among gikuha sila is kani mang binding machine. Naanan pagkakuha namo sa binding machine, ang among ordero sila plain sheets lang, stock namin plain sheets. So kanang naay mga order namo atop, pwede na mo makataon mi ugatir una while waiting sa roofing gi-order namo sa planta. So paspas na siya. Kuan po kayo ang DOST. Mutabang gid po sila dire. Tabang gid sila. Ari sila dire. So may inyong kinahanglan pa para kuan. Among isulti na kuan man po sila kanang ilamon po kinanglan sila ka ana di naka-idea mi nga ana moto nga kuha mi og shearing machine na pod manual lang among gikuha. Mingabot na sa 55 kabuok ang ilang mga trabahante karon, 46 milyones ang ilang halin ug ming-usbaw sa 735 ang ilang nakumpleto na nga mga trabaho. Walay kabutangan sa pasalamat ni Suarez ug iyang mga trabahante tungod sa DOST setup. Kay kini nakapasayon, nakapadali ug nakapahimong luwas sa trabaho adlaw-adlaw.
Kantong gagmayng negosyante nga buot mosama kang Suarez, duo lang sa DOST Bohol PSTC ug pakigsabot. Gikan diri sa Bohol alang sa maayong balita Central Visayas, kini si Ray Anthony Chu, PIA Bohol. Si Roy Anthony Lumutan ihatod ang maayong balita sa Negros Oriental. Gipahingusgan sa national government ang paghatag og tabang pinaagi sa resettlement houses sa kaning membro sa Communist Terrorist Group New People's Army sa Negros Oriental. Nihatag ang Office of the Presidential Advisor for Peace, Reconciliation and Unity o OPAPRO og 18 million alang sa pagtukod og resettlement houses alang sa 16 ka former rebels. Kini mga kaning rebelde membro na karon sa Kapatiran para sa Progresong Panlipunan Incorporated nga nahimutang sa Tanay City. Ang mga sundalo sakop sa 542nd Engineering Construction Brigade sa Philippine Army nga nitukod sa maong kabalayan. Ang turnover gipanguluhan ni OPAPRO Director Susana Marcaida kauban si Negros Oriental Governor Roel Digamo nga mo'y chair sa NOTF-ELCA. Mo kini ang mayong balita sa Negros Oriental. Atong paminawon si Rizali Calibo alang sa maayong balita sa Siquijor. Happy Beach Day mga Megs! Sa pagsaulog sa San Juan Day kagahapon, miadto kita sa Paliton Beach, usa sa mga dayuhonong tourist attractions sa isla sa Siquijor nga nahimutang sa barangay Paliton, San Juan ning lalawigan ug didto nakita nato ang daghang mga foreign ug mga local and domestic tourists kasagara uban sa ilang mga higala ug tibuok pamilya nag-enjoy sa lapad ug puting kabaybayunan, tin-aw ug nagilak-gilak nga kadagatan, mga lamian nga mga native delicacies, seafoods, mga ilimnon og musika, or simply enjoying the company of each other. Ug tungod kay ang Paliton Beach bukas man sa publiko, atong nakita nga aduna usab mga tourist police ug mobile patrol groups nga nagsuroy-suroy aron pagmonitor ug pagsiguro nga safe ang maong lugar ug ang mga katawhan nga midayon niini ug nga walay mga illegal activities nga makasulod sa maong dapit. Ug samtang gitagamtam nato ang maanindot nga kinaiyahan, ato usab gihangyo ang mga turista, mga mamaligyaay ug mga residente sa pag-atiman, paglimpyo ug pagproteher sa atong kalikupan aron padayon nato matagamtaman ang kaayuhan niini. Busa tara na, it's more fun in Siquijor. It's more fun in Paliton Beach. Kini si Rizali Anding Calibo sa PIA Siquijor, naghatod kaninyo niining maayong balita. Nalingaw ra ba mo sa atong episode today? Naa ba mo'y nakatunan ni ini? Comment below sa istorya na inyong naganahan o mag-uban na punta alang sa maayong balita sunod simana. Alang sa dugang detalye, bisitaha ang musunod. Ako si Rob Cabardo, kanunay nga matod kaninyo og maayong balita sa Central Visayas.